tanaw kong TV doon. Tapos nakita na ko ang video ni Ma'am Ivana dito sa Cebu gani katong na siya gitulungan nga tigulang. Makailak gid ka doon. Kay maka-remember po ka ba sa inyong mga lolo niya kanang palangga kay niya yang apo mana nga emotional na jud ko kayo doon kay naluoy jud ko sa tigulang. Tapos dili baya tanan tao no nga mapareha og kanang kasing-kasing kay Ma'am Ivana. Mao nga Ma'am Ivana, salamat jud kaayo kay kanang sukay ka motabang sa mga pobre nga magtatagaan pa jud ka og taas nga kinabuhi sa Ginoo. Makahilak lang jud ko kay ngano makahinumdum ko sa akong pupoy, sa akong lolo. Nya, mao ra tong na idol. Bye-bye.